Amo maayong adlaw. Kini ang paghatod kaninyo sa Bombo Showbiz Balita para sa Good Morning Philippines. Gipahibalo sa Puerto Rican popstar na si Bad Bunny nga mupasundayag sila sa halftime show sa Super Bowl 60 sunod tuig sa California. Gipaambit niya kini sa iyang social media account ang iyang kahinam kabahin sa halftime show. Ang pag-anunsyo iyang gibuhat pipila ka adlaw pagkahuman niya gingon nga gilikayan niya pag-perform sa Amerika tungod sa mga kabalakang arestuhan sa mga immigration and customs enforcement agents ang mga fans. Ang Super Bowl 60 ipagayon sa Santa Clara, California sa February 8, 2026. Samtang todo rampa sa Miss Universe 2015 Pia Alonso Wurzbach sa Milan Fashion Week. Halos mga nindot nga iyang mga pictorial. Sumala pa nga mga luxury brand usabang iyang girampa. Apan nabantayan sa pipila ka ni design nga daw kulang sa spark si Pia. Gumikan lahira matod pa og nindot ang mga posing og labaw sa tanan ang caption o ang voice over sa usa ka video. Kung asa gikumpara na sad kini kay Heart Evangelista na ilang nakitaan sa pagkamaayo na sa fashion show o sa iyang mga posing. Dugang pa nga komento nga intelligent si Pia apan adunay managlaing nga talento ang usa ka tawo. Una lang niingon si Heart nga dili na siya morampa karong season sa Milan ug Paris Fashion Week tungod sa mga naghitabo sa atong nasud kalabutan sa mga flood control projects. Samtang sa pikas bangin gitudlo isip unang babae nga scout ambassador sa Boy Scout of the Philippines ang rising star ug actress host nga si Shuvi Itrata. Gisaporma sa 24 anyos nga aktresa ang iyang posisyon pinaagi sa pagperma og memorandum of agreement kung asa nakita siya nga nagsulob og full scout uniform. Si Itrata ang magrepresenta sa organisasyon sa mga kalihukan o mga kampanya nga nagpasiugda sa mga mithi sa BSP. Lakip na ang pagpangulo, serbisyo o pakilambigit sa komunidad sa mga kapadanunan nga Pilipino. Unang nailhan si Itrata isip usa sa mga housemates sa sikat nga reality TV show o dini nagsugod ang pag-abli sa daghang pultahan sa showbiz gikan sa endorsement hamtod sa uban pa. Nahimong sentro sa grabing pagsaway ang aktres karong baguhay lamang human mitumaw o gibuhi pag-usab ang iyang mga daan ng mga post o video sa social media kalabot sa giyera ni Presidente Rodrigo Roa Duterte batok sa droga. Sayang gingong pabor sa pagpasirado sa usa ka major television network og mga isyu nga may kalabutan sa komedyante nga si Vice Ganda. Botang na giklaro sa aktresa sa usa ka interview. Samtang sa pikas bangin pipila ka mga local showbiz personalities ang nipaygayon nag-charity drive alang sa mga biktima sa linog sa Cebu. Nipalit og construction materials ang aktres kasi Kim Chiu aron ipang-apod-apod sa mga residente kan sa mga balay na guba sa linog. Ang veteranong singer o aktresa nga si Shasha Padilla daling mitabang sa mga biktima sa maong pagtayog. Nag-apod-apod siya og mga ready to eat paksa sa mga ana sa evacuation centers. Samtang sila Melay Camteveros o Barbie Fortesa naghatag og tag 100,000 pesos matag usa sa mga nilusad og fundraising. Gipasabota sa pipila ka grupo nga kinahanglan nila nga imantala ang mga donasyon sa mga artista aron klaro nga ilang nadawat o nga gipag-apod-apod ang mga ilang mga donasyon. Ang mga local celebrities madayon na nanawagan og tabang og pag-ampo alang sa mga biktima sa linog sa Cebu.
Samtang gipagawa si Taylor Swift ang iyang bagong album nga The Life of a Showgirl. Ang iyang ika-12 nga studio album adunay usa ka global nga pagpagawas gikan sa mga usa ka release party sa mga sinihana sa lain-lain mga nasuda o mga fans. Usaba adunay usa ka pop-up nga kasinatian sa Los Angeles ug New York sama sa iyang ika-11 nga album The Tortured Poets Department nga nahimong numero 1 sa Billboard 200 album chart o gibaligya ang 8 ka milyon nga mga album sa Amerika. Ang iyang ika-12 nga album gilaumang nga mamahimong hit. Kay nulubang kaniadto pang Agosto gisuwayan sa singer ang mga kanta nga ipagawasa o sa iyang album. Sa katapusang bahin sa Bombo Showbiz Balita, tulo ka buwan human makumpirma ang panagbuwag nila ni Catrice Quiroga. Giangko ni Clea Pineda nga hinay-hinay na siyang naka-move on. Wala makalingkawa si Clea sa papangutana ni Tito Boy Abunda ato sa interview ni ini kaniadtong Oktubre 13 kung naka-move on na ba kiniya. Matod pa nga bisag dili sila managa lain og buota, dili sila makonsidera ni Clea nga maghigala usab. Sa pagkakaroon na bag-o pa lang uga wala pa'y rason nga makipagkontak o balik sila sa usag-usa. Samtang niinit ang palag-istoryahanay dihang gipangutana siya ni Boy kung abdi pa siya sa usa ka relasyon sa usa ka co-star o ganito baga kiniya na nanong dili. Iya usap nga gipanghimakaka sa makausap pa ang mga humihong nga nagawasa nga aktres si Janela Salvador ang third party sa panagbuwag nila ni Catrice. Mga kabombo, maukadto ang pakatod kaninyo sa Bombo Showbiz Balita para sa Good Morning Philippines. Kini si Bombo Audrey Balabis para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!